Hayag kay diri sa among lugar mga kaidol. Taas kay kag panan-aw diri oh. Mo ni lugar Tagaytay, Purok 3E Tagaytay ni mga kaidol. Mga bulak ra oh. Mga bulak na mga kaidol oh. Ni kung bumbil. Kuan ni siya mga kaidol. Sugo na siya bulak na oh, nanay bulak siya oh. Nay dahon sa nangkang ami pilit oh, tatanggalon. Kining luanan siya mga kaidol oh. Daghan kasi bulak oh. Ra oh. Ang uban ani nangahalin na kay namay mipalit pod. Mga kaila ra pod namo. Namalit sila kay nindot mo tan-awon ni kung daghag bulak para ani oh. Oh, daghan na kay siya kanang kuan oh. Kanang ong-ong nga bulak bitaw. Ra oh, daghan na kaayo siya oh. Ra oh. Oh, daghan kay siya bulak oh. Ra oh, nasugo nagbuskat ang bulak. Yapar ra oh. Oh, daghan kay siya bulak. Oh. Tapos unahan. Ra oh. Oh, namulak na pod. Kini nga nani oh, kini nga bulak, pwede ni siya pangsala kana. Butan mo siya kaanga kanang dagko. Init kay siya tan-awon pangsala. Kapa oh. Namulak na pod, taboy gabi-gabi. Ra oh. Para nailubi kasi klase lang mga tanom dire sa bukid mga kaidol kay pag naa kay yuta makapatuyang jud kag pananom. Ra oh. Saging dagko na oh. Ra oh. Lubi ra oh. To nindot ni dito oh. Nindot king lugar di mga kaidol oh. Hawan kayo. Kini oh nasay kanang tuba-tuba rin makay kini mahalin ning bunga ani mga kaidol kini oh. Para oh. Ano kini mga kaidol oh. Oh, tambal na siya, tambal. Ang bunga ana na naghihinog siya oh, ra oh. Hinog ra oh. Oh. Para mga kaidol oh. Hinog. Napo ko isa ka klase nga bulak nga kinitambal ni siya. Kung matunok ka ani, dukdukon ra nimo ni siya, imo ibutang sa imuhang tunok. Matanggal ang imong tunok basta hampulan nimo ani. Ra oh. Oh, mao na kung update ron. Oh. Oh, salamat sa inyong suporta. Bye-bye. Salamat.